Hello. Oh, panggawas. Palihog, no? So, gawas sa tanan. So, giyang tanan sa paggawas. So, atagi o space ang taliwa para sa tong agyanan. Okay. Atagi space, ha? Atagi agyanan. Palihog. So, agyanan gamay, ha? Agyanan gamay, ha? Agyanan. Atong imon karon ang solemne nga pagbendita sa mga exodiac ni Kristo sulod sa 5 ka semana nangandam kita pinagi sa mga buhat sa kaluoy ug penitensya alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa mga banaw sa atong Ginoong Kristo. Karon nakatigom kita aron pagsugod dining solemne nga pagsaulog duyog sa libok simbahan nga naglukop sa kalibutan. Ito misulod nga madaugon siyang kaugalingong syudad aron pagtibawa sa pagkamanunubos kanato. Kining buhata mao papasakit, pagpakamatay o pagkabanhaw. Kinunguman nato ang iyahang buhat sa pagpanubos ug sundo nato siya sa buhing pagtuo. Kung makikiusa kita kaniya dinhi sa iyahang mga pag-anto sa krus, makalawos kita nga makambit sa iyahang magampo kita, o Dios nga makagahom, nangamuyo kami kanimo, bendito ni mga lukay o mga palma, o himuwa kini nga balaan, karong adlaw nagkasangyaw kami nga malipayon kang Hesus nga among manunubos ug hari. Magsugod unta kini kaniya pag-uyon aron sa usa ka adlaw ni ana mudagat kami sa kalipay sa bag-og tunay nga Jerusalem. Kini among ipinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagbendita karon sa mga lukay. Mangayo ko agyanan. Agyanan.
Magampo kita. Magagamos gihatag nimo sa mga tao sa Jesucristo among manunubos doon sa hingpit nga pagpanubos o papaubos. Gituman niya ang imong pagbuot pinagi sa pagkapakatao o sa pagpakamatay dito sa krus. Himuwa kami nga imong mga saksi at tubangan sa mga tao pinagi sa pagsunod sa iyang mga pagilingnan o mahimo ta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagabanhaw. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan.
Kinutlo ni Propeta Isayas. Gitudloan ako sa Ginoo sa angay kong isulti, akong mudasig niya. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan og wala ako musupil ni mubiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod niyatong buot muhampak kanako og ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingew ang akong nawong sa nagbugal-bugal og nagluwa kanako, kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa wala ako maunsa og itaon ko ang akong nawong ingon sa batong bantilis og nasayod ako nga dili gayud ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagtan-aw kanako, nangyamid kanako. Nagbugal-bugal sila kan sa ilang mga ngabir, naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, palingkawasa siya kaniya. Palingkawasa siya, kung nahigugma siya kaniya. Daghang mga iro naglibot kanako, gitabangan ako sa usa ka panon sa dautan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makaihap ako sa tanan kong mga ilang gipanahin, alam kanila ang akong mga sapot. Ug sa akong bisti, nagripa sila. Apan ikaw, o Ginoo, ayaw pagpalayo kanako. O hinabang ko, dali sa pagtapang kanako.
Logi. Ang batunan ninyo ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya magunahuna pagpakigtupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. Ug gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Nataw siya sama kanato ug nakita siya ingon nga tao. Nagpaubos siya ug nagmasinugtanon hantod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon